Ha? Oh! Asa mo, Padong? Ganong nanagan mo? Mga talawang! Ha? Sakto na, Brad. Talawa na eh. Mura man hinudog. Ikaw ang ilang kontra, oy. Nga, ako banta. Ikaw lagi lang kontra. Nga, di pa sa kamong sukol. Brad, wala na akong padak-apa kay nibaon ako si Mustahil. Ikaw ba'y mo palit sa away? Tarawa. Tagkanino kay kagbudog na ako. Sige lang, Brad. Sige lang. Napatay hindi kasi mong mama na, Brad. Sigurado ko nga, maglagot ito. Kinsa may dili maglagot na di makabag-amping sa imong kaugalingon, Carlo. Mawara man guni. Maayo ra niyo. Ang importante nga nakabaos ko. Ay, Ginoo ko nimo, Carlo. Naunsa ka naman. Wala gyud ko makasabot nimo. Wala ko mahibago sa ibuhaton ako aron mausab ka. Ani na lang. Mubalik naman ko sa Cebu sunod simana. Adto nagkapuyo uban ako, Carlo. Ha? Uy, di ko pa, uy. Mas maayo nang naaka uban ako. Oh, Ay, para mamonitor tiga. Ayaw gid ko hatagig labad sa o, ha, Carlo? Kay makatilaw ka gyud nako. oh, pa. Mo ba? Nani ka Cebu, Brad? Oh, Brad. Ito, eh. Lahi kayo diri. Okay kaila. Lami kayo iuli di, oy. Brad, ipakita na si mong papa nga nagsab na ka. Nga di na ka papabadlong na. Focus na lang sa imong pag-eskwela hangtod nga mag-graduate ka. Congrats, anak! Congrats do. Salamat, ma. Pa. Dako kay kagkausaban nga ni ka na sa Cebu. Wa na gid taon minimo hatagi og labad sa o si papa nimo. Salamat kay nakita ninyo nga akong kausaban, ma, pa. Ug plano sa day ko nga sunod semana, mangita na akong trabaho. Oy, di na ka mo pahuway una. Di ko ganahan mahimong tambay pa. Mutrabaho dayon ko. Nahala, sige. Ika'y bahala dong, Carlo. Naunsa mo ko, eh. Kikulbaan, minong ko. Mahuman lang gining interview, ay. Ay. Oh, di na madada. Kahiun lagi ko da. Asam kay lang siyar. Oh, uy. Under maintenance mang siyar sa panglalaki. Bitaw, iti naging madada. Kahiun lagi ko da. Bahala na. Arin lang ko sa pang babae, oy. Huwag itaw tao. Ay, salamat. Bastos ka! Ngano na ka diri CR, ha? O siya! Naka-CR sa pang babay? Hoy! Plano ni mo manglili, no? Magtawag ko guard, be? Bastos ka! Hoy! Wait sa, oy! Wait sa, girl! Oh, Close mong gudang siya sa pang lalaki, girl. Ug usa pa, di mag-goal kay parehas tang ibay, no? bayot ka? Yes, girl, di halata, ha? So ay pagunahon na diya nga bastoson ti ka, no? Okay? Dili ko mo to, oh. Ha? Kagwapo ni mo niya nagpabayot-bayot ka? Gwapa ko, girl, no? Ay, kung tawag gwapo, oy, kay kasukaon ko, ana. Ay, by the way, tawag ako Carla. Ako si Janine. Ganahan lagi ko ni mo. Pwede friends na ta? Nga, no? Okay, amiga? Uy, hala, sorry. Ganahan sa kunin mo. Hatagan ka sa akong contact number, ha? Banding ta soon.
brad, oy. Sa kalalaki na ko, no? Naahat ko binayot, oy. Sayang kaya, guwapa ra bang tabayan, ha? Nagsige pag text na ako nga, makikita siya. O niya, saman. Sultihan na naman tinood. O brad, sultihan na ako para makapanguyab ko niya. Kita ka ha? Oo, kay naasa ko isulti ni mo. Uy, kinsam din mong kuyog. Tuod di ay, si Romeo akong uyab. Babe, si Carla, friend na ko. Uyab? Dili halata nga bayot ka. Sayang ka. Guwapo ra ba ka? Nice to meet you. Nice to meet you too. Sige na, malakaw ako. Sige babe, text lang unya ha. I love you. Bye, Carla. Ingon ato gid sa per minimum, no? Rude, ha? Dili lang gid sa sweet, labi na kung nailaing tao. Pero kung kami rang duha, okay naman siya, sweet naman siya. I doubt that. Tana na, manglaag na ta. Lagi, Amaw gid ka, uy. Hala, no? Di mo noon mo to, oy? Ay mo to ko, uy. Ikaw pa. Ginahan kay ko nimo. Ayaw lang kalain, ha? Ha? Unsa man na? Kung lalaki pa ka, no? Basig ako pa mismo may manguyab nimo. Ha? Nahibaw ko nga luod na naon kay parehat ang babae. Pero tinuod bitaw. Naakit mo akong gipangita sa usa ka lalaki. Gentleman ka, mapinanggaon. Og feeling nako safe kaayo ko basta naa ka. Nga naman di ni Romeo di ay. Di ni mo feel nga safe ka o ba niya? Kung dagmalan ka, makaingon pa ba day ka nga safe ka? Unsa? Uy! Ay, ayaw nga pagkauyab di ay. Jan. Wagi ayo, Brad. Naluoy ko ni Janine, Brad. Brad, tamba ko na mga. Kung nakagusto yung ganan niya ba? Fine! Kumbati! Pero ako may baho. Saan ako pagsugod? Sugdin sa pagsultis tinuod? Muna! Sugdi sa pagsultis tinuod? Ha? Lalaki ka? Janine. Sorry kung namakakunin mo, pero naipit gid ko atong panahon na gyud. Wa ko'y choice ba kay basin o magtawag ka o guard. Pero karon di na gyud pwede itago na ako nimo. Sa ato pa. Dili day ka, Carla? Carlo ko. Og napakuloy laing isulti nimo. I love you. Bahala nagmasuko ka. Or masuko ang imong uyab. Kasi tinuod lang. Pagkaibaw na kung unsay treatment diyan niya mo sa imong uyab. Gusto ta kang ilugon gikan niya. Kay dili nimo deserve ang ingon anaon. Nga pasakitan ka. Dili ko nimo kinahanglang ilugon. Kay buwag nami. Ha? Kaya pa unta na kong antuson ang tanan. Pero nahibaw-an ako nga bayot day siya. Unsa? Mao ding grabe kasi nakatutok nimo. Ikaw day type niya. Seryoso? Lagi. O gusto pa. Naka-feel sad ko og guilt sa akong kagalingon. Kaysa tinuod lang. Uyab mi pero ikaw minapermis ako una-una. But mong ipasabot nga. Nakagusto sa ganak ko. I love you too. Sa ato pa. Kita na? Carlo. Kita na. Yes! Halika rito. Sumugal ka ng sabay tayong maglalayag sa kawalan. Usahay, kinahanglan yun tang na ikaisog nga musultis tinuod. Kaya kung wa pa to na kubuhata, wa sa bid may magkauyat ni Janine. O karon, malipayo na kaming duha. O ako gyud siyang giampingan. Din nilang kutob, ug daghang salamat sa pagtagani nga akong tampo. More power, R.A. Mary. Mao kita mga higalan, kaagi ni Carlo.
nga taga Davao City apan kasamtangang nagpuyo karon sa Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayon ipangayo, awit nga nag-ulahan, Janice. Iwan natin silang lahat, tayo muna hanggang sa pagdilat pupurahin lahat. Ang maong kaagi gibahatan no doa sa radyo ni Carol Marihikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Arcanas. Kamuusap mga higala mga sugin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umakay pada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Tayo muna hanggang RMN